Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Agwa, Achilles. Usa ba? Di pa ta kairog? Doria, wa ka ba makakita bumper to bumper, oh? Heavy kaya ang traffic. Sa ka ba, relax lang o diya. Hilam diha. Ikaw ba nakaingon kung gano'n naabtan tag-ingon ini ka traffic, ha? Tungod kay dugay kang nabalik ganina. Ambot kung diin ka maghapit-hapit o kung sikinsang babayhana na sab ang gika-date mo sa usa ka snack bar. Usa? Oh, kogang ka? Ha, namuha biyag kalit ang naong ni Divino. Nagtuo kang duharay akong mata? Doria, gyam aman ko tong babayhana. Kay mi report na sa mga pulis. Unsa? Giubanan ko no siya sa iyang amiga. Aron ipablater ang pagkawa ni Angel. Mao ba? Wa ka lang batiag kahadlok. Unsa may kahadlukan ko, Divino? Bisag sa tanan pang presento sa kapulisan nila ipablater, wa ko'y angay kahadlukan. Gawas lang kun mukanta ka. Galileo Basing! Ay. Ang hotel, Bugnaw! Ah, Hindi! Oy. Time pa. Go na, Divino! Ilat yung sakyanan ni si Divino. Kung wakam sa'yo. Asa na sabka to sila eh. Nalagi na sa tingali og mga bata. Unsa to, Divino? Wa ka rin makadungog kanina itong tingog sa batanong lalaki nga nagsinggit og sigarilyo. Unya? Nagduod ako nga si Jerry ka to. Unya nga nung wa ka man manaog. Oh, manaog yun ko nga go man ang signal. Giapura pa magani ko nimo. Kun mauna, nibalik di ay siya sa pagpamaligyag sigarilyo. Sige, mo padayon na ta sa tong tuyo, kay basig magsugod na ang programa sa eskwelahan. Kita ra ba ang guest of honor ni Miss Claros? Kumo kay kita ang donor sa mga computer set sa mga bata. Humana niya sa programa, Divino. Palihog ka dayon ng atong mga tao. Ipapangita si Jeric. Daga na galin? Uy! Ha? Kuyawan ka? Nang, nagduko ba ako? Bay-bay na galin ah. Nagkwinta naman. Mga sinsiyo pa, oy. Ikaw, diin man ka. May nagpalimpyo, nagsapatos ni mo. Kaluoy sa Diyos. Wa pagid taon. Oh, sige lang, good. Sugod pa man. Oh. May mga newspaper lagi ka. Oh, nibalik og angkat sa akong suki sa una. Ang di bahalin, ako namang iuli. Nagpaganansya lang ko ini. Bay? Bay Achilles? Ngano ka? Mikunot mo ko na yung mga agtang. Pida. Ngano ka, Bay Achilles? Tuyas bata oh. Nakita ng gisul sa sako. Ngawa na ginawaan. Oh, kining ni asa headline bay? Bitaw? Halos kada buwan mo yan eh. Ug abi mo, kung wa pa ko maluwas ni Agwa, usa sa punta ko sa maingon eh. Bay, namuha mong ka. Sako din kasuko, Jeric. Bay, nahibaw ko kinsa ang... Bay, di akaw na bay. Oh, Jeric! Uy. Uy. Ang dua ka tao. Marag ilang gisundan si Jeric. Ay, gusto. Ihubog na niya yung bunit. Ano pangita na kato niya?
mo diri. Mayo ni kay baho na kayong basura ining baril. Ihuwad ko na ninyo. Mayo man ko kay naanad mo ko ining baho Kamu ka ha. Ay, ang usa ka tao. Ihunong mo sa akong tungod. Nanapong pa siya sa iyong ilong. Ay! Hala, ang taong tubig. Ako? Ikaw tingali no. Ang taong tubig? Ikaw may namataan ko. Na itong nawadaan ko panimuot nga. Giluwas ko atong taong nga tubig. Pero, murag ice. Ako na nakakita ni mo. Nga wag pa ni muot. Mao ang gidati ka din sa gabangan akong bahay. O bahin na lang giingon mo nga taong tubig. Wa ko pa kay bawa na. Ay, sige na lang. Lipay lang yapon ko. Kung dili man gani ikaw ang taong tubig, Kuya Agwa. Magpasalamat ang yapon ko nimo. Kay kun wapa ka. Hayan. Usa na sa punta ko ka nabalita nga. Nakita ang patay. Nagisod og sako nga wanay ginhawaan. Oy, tempasa. Niya na ba akong amigo Kuya Agwa? Si Achilles ba? Wa ka kakita niya? Wa pa man. Kining, Jeric, naipagkaon diya sa lamisa oh. Kaon na lang. O kung maabot ang imong amigo, pagkanasab. Kay asa day ka Kuya? May itod pa ko importante kayo. Sige, alin ko. Kadyot sa. Ha? Di ka lang mangutana kung pila akong halin ron. Dako-dako na untaan kung wapay mga samukan. Hipusa na. Pagtigom og tarong. Sige, alin ko. Ari ka matog Kuya? Kung dili ko may nairog larga, mabalik ko. Hey. Kay bulungan sa din pagkatao ni Kuya Agwa da. Kalit mo wa. Unya. Kalit mo tunga. Unya. Way ikasulti. Bahin sa iyang pamilya. Bahala na. Ang importante, napay tao nga sama niya kabuutan. O matinabangon sama ni. Ay. Ang taong tubig. Katuhuan. Salida sa sini. Pero tinuod man gud. Ganina lang. Hapla mo ganitong amaw nga nagukod na ako. Luwas sa sab ko niya. Ay. Diyos ko. Kung siya man gani imong gipadadi ni sa kalibutan para manilipod sa sama nako nga gidaog-daog. Mayunta nga. Iyan ang madakpan sila si Madam Doria ug Sir Divino. Ang mga kriminal nga nagtakuban nga mga buutan. Achilles! Hanas ko magamit sa kong gawm. Hindi ko malimot ang ako si Nina. Kung may balik na ko sa kong pagka-Achilles. Ako itong hipuso ng kasunis o polo shirt nga nahubo. Gikan sa kong lawas kinina sa ulitawa pa ko. Nga mao si Agwa. Sa itsura ni Lolo Amboy. Sa ulitawa pa siya. Hala, na may mabilis pultahan. Nenas, atil na sil. O pa ko magkasulod sa kumpurol. Hala! Diyos ko! Achilles? Nga nung ipasok ka na sa katre. Papagaw ko mag-ilis, ate. Gawas mo na. Ay! Stilan ba yan mo, Achilles? Pasalipod anang luyo sa kortina. Gihimo tayo lisanan. Sige na. To days, ha? Siya ba ya? Ayaw na ko doon, Achilles. Pila na pag-ilis. Man na. Achilles? Kiunsa mo sa pagsud? Hala, buwangan ako eh. Nagtuo kung ako'y unang naabot kay may kandado pa man ang sira sa atong pultahan. Unya, niya ka na sa sud. Diin ka, agi. Kwan. Buwangan eh. Tungkol sa kong pagdinali ganina. Nagpagkatubig manggugo. Di ako lusot sa gingi sa bumbong. Nga nung nagsigi ka naman lagtutog na ko, ha, Achilles? Diin ka man miagi. Sa bintana? Kining... bitaw ito eh.
ako mang gisabot kanina si Agwa nga inigawas niya ikandado lang para makaingon ka nga wa pa ko maabot at Nansil. Pero wa pa ko magailis, naabot na din ko. Nagisgot ka na sa og agwa. Unsa man? Dini na ba sa BI siya? Iya bang gikuha ang iyang mga gamit? Oh, Oo niya. Nganong nagpakandado man kuno ka? Simba ko oroy, may sunog din dili ka makagawas. Mapaig ka. oh, to din no. Pasaluan lang ko ati, di na mausab. Mangumidjar mo ako nimo ba? Wa ko makagustuhan ng komedya, Achilles. Sorry ati. Unya, nganong imo magipalakaw? Ingon ka, kay imong ipaila-ila na ako. Ako bitang giingnan pero nagdali man siya. Next time na lang ko no. Mao ba? Hawa na diha. Kaya ako na sa'yo mag-ilis. Oh, oo din no. Mugawas lang na ako ati. Sige. Ikaw ang bahala. Ay, salamat. Hapit ko na ako mabuking na. Umunay ko magkapamurol ganina, God. Aron magkagawas na din ko. Aron paghipo sa kasulis o pulo nga niya sa sahog sa gawas. Kay pagkain mo na kong tubig ganina. Nabiyaan man nila ako. May gani ka makiting at na sila. Kay, wamasag ko ganina magpatungo sa pultahan. Mong, dinira ko sa may bungbong. Mari gyud. Sa unawa, magod ako yawi. Mong napakatubig na lang ko ganina. At makalusot ko sa gingi. Wa ba kayo nakakita na ko sa? Wa tingali. Ako din ay padapin ng kasulis o polo shirt. Hello. Abi na kong kinsa. Abi ni mo kinsang gwapa ha? Correct. Naay mong ati, little boy? Big boy na ko eh. Okay, sige. Naang imong ati, big boy? Naang imong ati, asap. Oy, Linazel! Gupahas akong amiga, Gabi naman. Pwedeng musud? Dali, sud. Achilles, Ate? lakaw na sa ilang ng Mercy. Tanawagon sa iyang sudan. Kay mamalitag para panihapon na to. Oh, ate. Zan, dali, sud. Dili ka ma-duty ron? Unya, nagpagwapa malagi ka. Lang sa akong kaguol, Linazel. Ay, ang pulis ba? Nanawag na ako. Di pala gitukay. Unsa man kuno? Nakita na nila ang imong pag-umangkon? Na ako no'y bata sa morgue sa funeral parlor. Dugay na kuno na. Bata? Unya, babay? Oo, babay. Ug ang description nga gisulti nako sa pulis, parehas gyud kag Inday Angel. Unsa? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!